Mga ka-SR, mga kabisaya, maayong adlaw. Ang DXSR Scripture Radio 106.7 MHz sa inyong FM dial. Sa Angkor Broadcasting Corporation, mutanyag kaniyo sa tulumanon, panikay-sikay sa kabuntagon. Panikay-sikay sa kabuntagon. Usa ka tulumanon nga mudasig kaninyo sa pagpabangon nining sayong takna sa kabuntagon, inubadan sa madasigong pagpaambit sa mga bulawanong pulong sa Ginoo. Panikay-sikay sa kabuntagon. Og karon ania ang inyong alagad. Mga kabisaya, kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Welcome sa atong panaguban sa tulumanon, panikay-sikay sa kabuntagon nining adlawng Biyernes, pizza 17 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong kabisaya Nonoy B, ang mudapit umudasi kaninyong tanan sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Kanang ingon tag bangon na ang tanan. Bisan asang dapita sa kalibutan, kutob sa maabot ning atong Sibya. So, una tong daygon og pasalamatan nga atong labaw nga makagahom nga gitagaan kita og lain nga kay gayunan usan usab kadlaw. Ngayang gilugway kanato, gipabangon tayong takna sa kabuntagon. Atong pasalamatan ang Dios kanamo ingon ta nga salamat kay Ginoo nga imo kaming gitagaan og mayong katulogon kagabi og gipabangon ning takna sa kabuntagon, gitagaan og igong kusog, gidasig aron nga makahimon usab sa pagpaambit sa pulong nimo, aron makahimon usab sa pagpatudlo sa imong pulong. So mo ni ang binyo nga diin kita mag-abot kada buntag dinhi mintras nga duna pay lugway kay usara man ni ka kahigayunan, usara ni ka pribilehyo nga gihatag sa Ginoo, mulabay rata. O di ba? Mulabay rata nining kinabuhi og daghan kayo karong mga panahona or gikan pa kaniadto gani wa pa ta mataw. Nanay mga dagang hulga sa kalibutan. Ay dagang hulga sa tong palibot, pero kana siya bunga sa mga panagna, bunga sa opinyon sa tao nga wala gyoy igong kapasikaran. So asa man ta mo kuha og base nga naay kamaturan direta sa pulong sa Ginoo. Karon nga buntag atong hisgutan kining kabahin bas pangutana nga kinsa may author sa Biblia. Ngano man nga si Moses nga siya ang nagsulat sa Genesis, nanaday siya sa panahon sa Ginoo. Kinsa may una de, ang Ginoo ug ang si Moses. Di ba? Kinsa day author sa Biblia. So muna ito ang tandugon karon nga buntag, kinsa man gyoy author, di ba? Sa Biblia. Okay, apan sa di pa lang na, mingon tag, may buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dakbayan, sanglit ang dakbayan siligan, gilangkuban man sa tepakay. Gilangkuban man sa 44 ka mga kabarangayan. So maayong buntag ninyo dihan tanan og bising-bisi karon ato ang mga ginsakpan sa kapulisan kay dunay 6,000 kapin. 6,000 kapin ka mga checkpoints sa ato mga kapulisan nga gipahigayon sa tibok nasod pagsugod na sa election period. So mayong buntag sa atong mga ginsakpan sa kapulisan, may buntag sa atong mga kasundaluhan sa nagkalain-laing dapit sa atong nasod, mga kampo nga diin sila nahimutang. May buntag ninyo dihan tanan diha sa atong mga kamerkaduhan, may buntag diha nanikay-sikay na karabuntaga ang tanan nga mga tinderog o tanon nang disiplina sila mga baligya, mga labasero. Good morning kaninyo dihan tanan, hinaot nga namo sa maayong pagbangon, maayong pagpanikay-sikay nining taknas kabuntagon. Si Brad Bobby Montilla diha sa merkado og si Madam Vanzi, maayong buntag ninyo diha. Ni Pastor Paul Pontilla, si Ma'am Bibing diha sa Sildran Village, maayong buntag, maayong pagpanikay-sikay. Nila ni Pastor Rod Arles Harmin, ni Ma'am Vivian, ila ni Pastor Carl Escudero og ni Ma'am Ging. Murag dili maayong signal ato sa ato ang internet, pero sagdi lang kay mubalik ra na. Mubalik ra ato lang na pasagdan siya kay di man ta makapugos na nagmaunsa na siya. Basta kay importante nga makapadayon ta atong gamiton kining 106.7 nga gihatag sa Ginoo aron sa pagpaambit sa iyang pulong. Atong gamiton ang Facebook, atong gamiton ang YouTube, o tanan nga gipalambo sa Ginoo ba kini bang gitugutan niya nga communication. Di ba ang communication mo may gipalambo? Tungod aron dali nga mapaabot ang mensahe. Kay ang kaluwasan man God open man ni sa tanan.
O, ang kaluwasan alang sa tanan, pero doon ay kondisyon sa mga mudawat lamang niini. O kato mga dili mudawat, wala tayo mahimo, kaya si Kristo dili man sa mamugos, ang kabubuton lang nga mudawat sa kaluwasan. Okay, unang miyarang kada karubutaga atong timbayaon gikan sa New Zealand, mga Bisaya gikan sa New Zealand, si Sister Duna Bagares Rob Walter Lodiman, siya mo presidente sa mga Bisaya diya sa sa New Zealand. Ingon niya, good morning bro Nonoy og sa tanan. To God be the glory. Sir Virgilio Tobio, ikaduha miyarang kada nanukad diya sa Barangay Santiago. May buntag diha ni Brad Chamcham og ni Madam Imi diya sa Barangay Santiago. Ikatulong miyarang kada si Pastor Israel Sul Alvaro, ingon niya, dalaygon ang Dios, maayong buntag. Ikaupat nga miyarang kada si Brad Eugene Credo Biolanco Torner. Good morning, maayong buntag ninyo tanan. Salamat sa Dios sa lain asad nga topic sa Biblia niini nga kabuntagon. Okay, salamat kay nimo diha Sir Eugene sa imo ang pagbangon karon nga buntag. Kay gikuhit gyud ka sa balaang espiritu ba? Ana ba? So may buntag diha kang Brad Mike Demisilio og ni Madam Emilita Demisilio das Barangay Kiwalan. Nila ni Pastor Enrique Belmonte diha sa Barangay Dalipuga og uban siyang pamilya ni Pastor Joel Ali, uban siyang pamilya po diha sa Dalipuga, ni Pastor Robert Santiago dias Barangay Santiago naman sa Barangay Maria Cristina diya sa Fuentes, Sitio Fuentes. Naman diha iya ang buluhaton. So may buntag nimo diha Pastor Robert uban sa imong pamilya. O ginaot nga napod mo sa may pagbangon ni Pastor Alfred Obina dias Barangay Suarez uban siyang pamilya, iyang kapikas kinabuhi nga abogada na. Si Ma'am Juna Jen, attorney. Si attorney Juna Jen Bautista Obina. Good morning kaninyo din ha. Og tanan na lang. Way gilangkob ni tanan ni Tatay Feliciano Ponce og ni Nanay Jose nga sayo po na sila kayong manikay-sikay. Si Kuya Freddy wa pa nakarangkada. Karon taw to. Unya si Brad Romel Sade og si Madam Vilma Sade. Okay, so karon niya si Ma'am Lia Lambirang nanukad diya sa Labangon, Cebu. Okay, salamat kay may buntag nimo diha Ma'am Lia Lambirang. Ingon niya may buntag Brad Noy og maayong buntag kanatong tanan. Ato pong timbayaon diha ang mga taga-Amerika, wa pa nakarangkada pero taud-taud marangkada to si Ma'am Rizal Opimas, si Sir Jeffrey, si Ma'am Bibing Datuon nga wa gyud pagkapobre gikan pa sa iyang pagkahimugso bitaw sa iyang bitaw. Wala sa nahimong ang iyang pagkadatuon, nahimo siyang datuon sa diyang naminyo sa siyang bana, kay iyang bana may datuon. Nala sige si iyang mga anak mo'y nahimugso nga dato na daan. Kay apelido man datuon man. Nala sige. Good morning ninyo diha nanukad ni sa Amerika gihapon. Nila ni Sir Arnel Magalion naman dia sa kuan sila sa Amerika. So good morning mga taga Bisaya gyud, mga kabisaya group ba, bisan asa nga dapit sa kalibutan sa may buntag. Samtang kita magapadayon alang sa mga nakabangon sa mga mohatag o kuan ba mo pakita diri sa ato ang Facebook Live atong i-mention samtang kita magapadayon. Direta sa atong hisgutanan karon nga buntag. Ang atong uluhan revealed by the author, kay pangutana man gud nga kinsa may author des Biblia. Doon na lay mga pipila ka portion, pipila lang kay di man nato mahurot baga bi kay ning Biblia. Di man nato mahurot og hisgot magkuha lang ta og mga ebidensya kay abi ninyo kini bitawng kagapon na ay video nga gipakatag ba gani kamot tingali nakabasa na mo nga dunay prediction, dunay pagpanagna nga dunay pulo ka mga lugar sa Pilipinas nga maunlod sa tuig 2050. Pero ang akong pangutana ba, makaabot ka taog 2050? Muna dako kayong question mark, di ba? Kay naapoy prediction nga ang kalibutan mawala, mahanaw, or mubalik ang Ginoo sa 2026. Nya 2025 na taron. Kana nga mga prediction, kana mga panagna, mga opinion ra na, mga bunga bas panghunahuna base silang kalkulo. Pero dili ta diha magbase. O dili ta magbase sa author mismo, ang tagsulat mismo. Okay. Atong kutloon ning tagsulat. Madam Idel Trots Dalen diha sa
Bohol. May buntag ninyo diha mga taga Bohol. May buntag po nila ni Pastor sabay tawagan ni Pastor Anyano Morales nga na diha sa Bohol. Nila ni Pastor Jimmy Mihala o ni Pastor Ray Abosiho. Bohol na sila. O tanan mga taga Bohol. O mga taga part naman na sila sa Visayas. May buntag mga taga Visayas. Kay kami naman diri sa Mindanao. Pero Bisaya gyapon. Visayas ug Mindanao, Bisaya ni. Naay mga lahi pod nga pinulungan pero makasabot gyapon Bisaya din sa Mindanao kay daghang mga tribo dinhi. Okay, so karon direta sa ato ang mensahe. Sir Jeffrey ni arangkada na. Si Sir Jeffrey na kada sa Amerika, may bunta ni mo da Sir Jeffrey. Akong balikon nga dili na ta magbase sa mga opinyon o mga panagna nga walay basihanan ba. Kinsa may nakatag-an be? Mangutana ta. Kinsa may nakatag-an kanang sunog sa California? Kinsa may nakatag-an? Naadi ay. Naadi nakatag-an. Wala no. So muna nga why nakatag-an? Kana siyang mga pananaw, mga prediction, mga bunga lang sa panghunahuna. So dili ta na mga opinion maguna o opinion. Karon magisgot tag author o kinsa bay author aning Biblia. Dili ni opinion. Ato yung basahon. Okay, unsa may gisulti dinhi? Karon direta sa Hebrews chapter 11 verse number 17. Ingon dinhi, by faith Abraham when he was tried offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son. Verse number 18. Verse number 18, ingon dinhi, of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called. Kinsa may nagsulti dinhi sa Hebrews? Di ba? Okay. Kinsa nagpadayag dinhi? Sa verse number 19, accounting that God was able to raise him up even from the dead, from whence also he received him in a figure. So, dinhi atong makita, mabasa gyud nato, gamitan tani og kinsa may gapadayag ani? Gipadayag sa author. Muna itong title, revealed by the author. Kinsay author? Kinsa may nasayod? Bisag kapin sa 40 ka mga tao ang gigamit sa tagsulat, author, sa mga pulong, sa mga basahon sa Biblia, adunay usa lamang ka author. Walay lain ang Ginoong Dios. May baluan nato kini tungod kay adunay pipila ka mga butang nga naisulat sa daang tugon nga ang mga detalye niini dili hingpit nga gipadayag hangtod sa bag-ong tugon o kinsay nagpadayag. Kadtong dugang nga mga detalye gipadayag sa tagsulat sa author. Dili kini mga kontradiksyon apan dugang nga mga detalye. Di ba? Muna nga dinhi mo gamit ta og balaod sa interpretation. Doon naman ko'y balaod sa interpretation. Kay atong sundon ba ang giingon sa 1 Peter chapter 2 Peter chapter tanaw na sundon nato ba kana bang gamitan nato og mugamit ta og 2 Peter chapter 1 verse number 20. Kanang giingon diya kanang muhaom. Dili sa atong kabubuton dili sa atong opinion. Ingon din sa 1 Peter, 2 Peter chapter 1 verse number 20. Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. So walay pribado nga pag-interpret sa balaang kasulatan. Muna giingon sa balaang kasulatan, sa nahibalo nini nga una nga walay propesya sa kasulatan nga iya sa kang bisan kinsa nga kinakaugalingon nga paghubad. Dayon sa verse number 21 ingon siya diha, kay ang propesya wala miabot sa karaang panahon pinaagi sa kabubuton sa tao. Apan sa balaang mga tao sa Dios misulti samtang sila gigamhan sa balaang espiritu. Nagpasabot nga ang mga tao nga nagsulti pareha kang Moses, siya gisugo sa Ginoo sa pagpasulat sa Genesis.
Kay siya may gisugo, nganong kabalo man si Moses nga ang istorya katong gitintal si Adan, gitintal si Iba ngadto sa yawa, sa bitin. Ang nganong kabalo man si Moses sa istorya, naada siya. Ang pangutana, ang tubag nga wala pa si Moses niadtong panahon na. Kinsay nagpadayag niya? Ang author mismo. Ang author mao man ang Dios. O, di ba? Ang Dios mismo may nagsulti kang Moses nga isulat ni. So ang pagpamatuod sa Dios mismo, siya mismo ang nagpamatuod nga siya Dios. Mo na ang author. Karon, balik ta diri sa ato ang. So, gamitan nato ni og balaod sa interpretation. Ang balaod sa interpretation nag-ingon, interpret the scripture with the scripture. So mo na siya, ayaw gawas. So mo man balaod sa interpretation, mabitaw na nga ako ma-recommend gyud nga ang atong basahon King James. Ngano man, kaya ang pag-interpret, ang pagsusi nimo sa balaang kasulatan, makaplagan nimo ang insaktong detalye. Kay kung lain nga version, walay detalye. Unsa may makaplagan nimo nga detalye nga wa man dia blanco man ang uban. Blanco. Kay corrupted naman. So karon matubag ang pangutana, kinsa ang author sa Biblia. So ato nang gisulti daan nga ang author ang Dios. So unsa may mga detalye. So karon direta sa unang punto, ang pagtuo ni Abraham. Abraham's faith. Sa Hebrews nga itong ibasa ganiya, sa Hebrews chapter 11, nagpadayag din sa verse number 17, padulong sa 19, di ba ito nang ibasa ganiya? Ingon sa dinhi, tungod sa pagtuo ni Abraham, sa diha nga siya gisulayan, mihalad ni Isaac. Og siya nga nakadawat sa mga saad, mihalad sa iyang bugtong gipakatawo nga anak. Bugtong ra ang anak ni Abraham. Gipangayo sa Dios nga ihalad. Nganong nisugot siya, nganong nagtuo siya, o ang uban ningon sila nga, kung ako pa ato, di ko musugot, bugtong god. Kung ikaw, si Abraham kay, mo manay, ang sukod man, ang standard sa pagtuo ni Abraham, iya man sa Ginoo. Nagtuo man si Abraham, ang iyang pagtuo nga, ang Dios makahimo sa bisan unsa. Kung muhimo ang Dios sa pagpatay siyang anak, nagtuo si Abraham nga makahimo usab sa pagbanhaw siyang anak, kamo na yang gituhuan. Dako kay ang pagtuo ni Abraham, ang iyang pagsalig hurot ngadto sa Dios. Mabitaw nang siya mo'y gitawag og amahan sa pagtuo, the father of faith, Abraham. So sa atong espirituhanong kahimtang, kung natay inana nga matang sa pagtuo sa katapusang buhat ni Kristo sa krus, madawat na. Maunang amonang pulo nga pagtuo, mauna ang gihatag sa Dios aron kita makabaton sa kaluwasan. Kanang kaluwasan manggod langkob na, pakis deal na siya ang kaluwasan, naglangkob sa kinabuhing dayon, naglangkob sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Mao man gunay sukdanan ang standard sa Dios ba? Dili man gud standard sa tao ang basihan. Kanang miingon ta nga magtinarong lang ta. Kana nga standard sa pagkamatarong tao na tawhanon, dili na iya sa Dios. Di ba? Karon sa verse number 18, atong mabasa dinhi, ingon dinhi, sa kang kinsa kini gikaingon nga diha ni Isaac ang imong kaliwat pagatawgon. Sa Hebrews og sa Old Testament nga naa dinhi ang detalye. Gani sa verse number 19, ingon sa dinhi nga nagaisip nga ang Dios makahimo sa pagbanhaw kaniya. Mo ni pagtuon ni Abraham. Nagaisip nga ang Ginoo makabanhaw pagbanhaw kaniya bisan paggikan sa mga patay. Gikan ini usab siya midawat kaniya diha sa usa ka hulagway. So ang detalye sa pagtuon ni Abraham hangtod dinhi sa bag-ong tugon. Di ba? Makita na to no? Hangtod dinhi sa bag-ong tugon, atong makita, atong masayran nga ang pagtuo ni Abraham sa saad nga ang iya ang binhi mudaghan pinagi kang Isaac. Sa usa ka bahin gibase sa iyang pagtuo nga si Isaac mabanhaw gikan sa mga patay. Kini nga impormasyon gipadayag sa author. Kinsa ang author? Ang Ginoong Dios. Kay kinsa ba day gasulti niini dinhi? Di ba? So ikaduha, ang ngalan sa mga salamangkero, the magicians' names.
Nga ato mabasa sa 2 Timothy, di ba? Ingon din niyo. 2 Timothy chapter 3 verse number 8. Mo ni sa ingon din ni. Now, as Jannes and Jambres withstood Moses, so do this also resist the truth. Kay kuha ni sila. Isupak ba? Oh. Karon ingon nga si Jannes og si Jambres misukol ni Moses. Sa ingon kini sila usab nagsupak sa kamatuoran. Mga tao nga dunot ang mga unahuna, mga sinalikway may tungod sa pagtuo. Kinsa may nag-reveal dinhi, kinsa may gapadayag dinhi. Oh, gisultihan kita ni Pablo. Di ba si Pablo ang nagsulat? Pinagi sa balang espiritu. Gisultihan kita ni Pablo sa mga ngalan sa mga salamangkero nga misulay sa pagsundok sa mga milagro ni Moses aron sa pagduha-duha ni Paraon sa mga pulong sa Dios. Sila si Jannes ug Jambres, mao man ni ang ilang mga ngalan gipadayag sa author. Old Testament ni. Gikan. Oh, di ba? Nag-abot ay si Kuan. Nag-abot ay sila si so wa sila nag-abot. So muna na ang ikatulo direta sa Moses resurrection. Di ba? Ang pagkabanhaw ni Moses nga atong mabasa sa Jude. Di ba sa Jude? Jude isa ra man na ka chapter sa verse number 9. Mabasa na to diha. Ingon dinhi, gani si Michael. Si Michael Si Michael ang archangel. So man ang gitawag archangel kay naman si katungdanan. Sa diha nga nakigbisog batok sa yawa, siya nakiglalis. Mahitungod sa lawas ni Moses. Wala nangahas sa pagdala batok kaniya og bugal-bugal nga pasangil. Apan miingon ang Ginoo nagbadlong kanimo. Sa dihang namatay si Moses, kini siya nga gisulat dinhi sa Jude, kinutlo sa Deuteronomy Kapitulo 34. Ang Biblia nag-ingon nga walay tao nga nahibalo sa iyang lubnganan hangtod karon. Pero nganong giparayag sa Jude? Di ba? Mabasa na gani at nabasahon ang Daang Testamento. Deuteronomy Kapitulo 34 versikulo 6. Di ba? Niingon sa dinha na ato mabasa, og siya milubong kaniya diha sa usa ka walog sa yuta sa Moab at bang sa Betpoer. Apan walay tao nga nakahibalo sa iyang lubnganan hangtod nining adlaw. Hangtod nining atong pagsulti ba wala kay balo, pero nganong naka-record man sa Jude sa verse number 9. So wala nila makita ang lubnganan tungod kay gikuha siya gikan sa gilubngan sa Dios. Ang Dios may naglubong. Siya nakahimo sa pagpakita uban ni Hesus, si Moses, ug ni Elias sa bukid sa Transfiguration, pagkausap sa dagway. Tungod kay siya gibanhaw ni Miguel, arkanghel. Di ba? So, kinahanglan natong basahon kining bag-ong tugon aron makuha ang saktong detalye niini. Mo nang balaod sa interpretation natong gamiton. Ang maong detalye gipadayag sa author. Kinsay author? Si Ginoong Hesus Kristo. Kini ang kinatas ang ilustrasyon kung sa unsang paagi ang mga Kristohanon makigdil kang Satanas og sa mga demonyo. Makakuha ta mga pagtulunan niining bersikuloha kay gitudloan ta kabahin sa pagkuan ba, di ba? Atong balikan katong Jude. Atong balikan ng Jude Dunay mga detalye dinhi nga mahimo natong buhaton nga gi-address mga Kristohanon. Kay kini usaman ka kinatas ang ilustrasyon kung sa unsang paagi ang mga Kristohanon makigdil kang Satanas. Unsaon nato ba nga makigdil ba? Dili ka nang pakigsabot, pakiguyon, kung dili unsaon nato pag pakigatubang sa demonyo.
ang mga magtotoo dili makigsulti kanila, kundili mangita sa gahom sa Ginoo, batok kanila. So unsay gamiton? So dinhi si Jude dayag nga nagtumong sa usa ka tradisyon ba sa mga Hudiyo nga kanang sa usa ka buhat nga gitawag og Assumption of Moses, nga sumala niini si Miguel nga arkanghel, midumili nga hagiton ni Satanas. Gihagit man sa ni Satanas pero midumili siya ba? So kinsa nag-akusar nga si Moses, usa ka mamumuno. Ang yawa man mo'y nag-akusar nga mamumuno si Moses. Gani mabasa nato na sa Exodus kapitulo 2 bersikulo 11, pero di lang tama adto. Og busa dili tako sa tukmang paglubong, kay di man sa musugot nga ilubong, kay mamumuno lagi. So si Michael, ang arkanghel, mo'y usa sa duha nga nailang arkanghel. Kay ang kini si Lucifer, arkanghel man pud ni. Si Lucifer. So sa wala pa mapukan si Lucifer, anaa siya sa kinatas ang posisyon, kini si Lucifer, nga nahuptan usab isip usa ka archangel. Naasay katungdanan. Si Michael adunay pagtahod sa otoridad ug walay personal nga misulong batok sa yawa. Mao ni atong hunaon-naon. Dili personal. Tungod ug alang sa Ginoo. Nakig-away siya kang Lucifer, dili tungod sa iyang personal nga katuyuan, tungod og alang sa Ginoo. So makakaton kita dinhi, kinahanglan dili kita moduol batok sa yawa o sa iyang yawanon nga mga espiritu sa atong kaugalingong ngalan. Dili na. Ang bugtong paagi nga kita makabadlong kaniya, mao ang ngalan ni Hesus. Hinumduman na to, ang away sa daang mga testamento, si David nakig-away sa kang Goliath, dili sa iyang personal nga kapasidad, tungod ug alang sa Dios. Daghang kay tang mabasa dinhi nga ang ato ang pagpakig-away nila tungod ug alang sa Ginoo. Mudaog sila. Si Joshua nakig-away, nakiggubat. Tungod ba silang sa iyang personal? Dili. Tungod ug alang sa Dios. Mao gyapon ang atong espirituhanong kahimtang. Mao gyapon ang atong pagkakristohanon. Ang atong pagpakig-away dili ang atong personal. Di ba no? Kay kining pagkig-away nato sa espirituhanon, dili man ni unod nun. Espiritual man ni. So, ang atong pagpakig-away tungod og alang sa Ginoo. Mao nang sa tanan nato mga buhaton, tungod og alang sa Ginoo. Nganong mubangon tag sayo, nganong mamatata, nganong mopaambit ta sa pulong dinhi. Dili tungod kay naay nagtukbo na to nga tao. Gihimo na to ni tungod og alang sa Ginoo. Ana ra. Kung mudawat ka nini, mayo. Kung dili ka mudawat nini, imuha ng kaugalingong desisyon. Di ba? So, mo ni siya ang gisulti dinhi nga gipadayag sa author. Ang author mismo mo'y nagpadayag. Okay, direta sa ikapat nga punto. Ang genealogy ni Maria, Mary's genealogy. Gani ato mabasa sa Lucas Kapitulo 3. Dini ba ato mabasa? Lucas Kapitulo 3, versikulo 36. Unsay gisulti dinhi? Ningo dinhi, which was the son of Cainan, which was the son of Arphaxad, which was the son of Sem, which was the son of Noe, which was the son of Lamech. Kung imo nang tiwason og basa hangtod sa 38, makita na to og diin gikan ni mga tawhana, diin gikan. Di ba ingon dinhi nga mao ang lalaking anak ni Cainan, kay mao man yang kaliwat ni Mary. Cainan. Nga mao ang lalaking anak ni Arphaxad, nga mao ang lalaking anak ni Sem, nga mao ang lalaking anak ni Noe, nga mao ang lalaking anak ni Lamech. Kung atong tiwasog basa sa verse number 37, ingon dinhi nga mao ang lalaking anak ni Matuzela, nga mao ang lalaking anak ni Enoch, nga mao ang lalaking anak ni Jared, nga mao ang lalaking anak ni Meliliel, nga mao ang lalaking anak ni Cainan. Diha,
Sa verse number 38, kung ato pag yung ilahos sa 38, makita na nato din nga mao ang lalaking anak ni Enos, nga mao ang lalaking anak ni Seth, nga mao ang lalaking anak ni Adam. Adam. Kinsa man si Adam? Si Adan. Nga mao ang lalaking anak sa Dios. Di ba? Si Adam, sa gibuhat sa Dios, Adam ang iyang ngalan. Giusab sa ang iyang pangalan, himong Adan, human siya nagkasala. Ano ba? Si Adam. Kay si Adam, gitawag siya anak sa Dios, kaya may gabuhat niya. Anak siya sa Dios. Ang gabuhat niya, mao man ang Dios. So, sa talaan sa kagikan ni Maria, ato makita si Kainan nga gisalot tali ni Arphaxad og Sala nga dili mo takdo sa genealogy sa Genesis 10:24 nga naman wala man dito ang detalye na gani dire atong basahon Genesis. Ang detalye naa sa bag-ong tugon. Mabitaw na nga daghang moingon ba nga daang tugon na natabag-ong tugon karon. Dili man mahitabo nga isalikway nimong daang tugon kay kasaysayan man na. Unya ang kasaysayan, ang detalye ni ana diri man sa bag-ong tugon. Munang dili nimo masalikway. Kay ang kadaghanan man miingon man nga basta daang tugon human na. Naapay daghan nga nasulat sa daang tugon nga wa pa nahuman. Wala pa natuman. Naana po'y nasulat sa bag-ong tugon nga natuman na. Gipadayag man. Pero naapay wala pa, umaabot pa, kinadang sunugo ng kalibutan. Mabitaw na nga, kana mga prediction bitaw, mga prediction, mga panagna, the big one, ana bitaw, mga opinion na sila, base sa ilang kaugalingong study, pagtuon, kay, muna ilang nakabuot. Pero kung naapa sila'y pagbase sa balaang kasulatan, mutakdo gina ilang una-una, o pareha ba ni Harold Camping? Kato si Harold Camping, usaman to ka engineer. Iyang calculation, nga ang kalibutan, doomsday man tong gitawag ni ato sa pag-abot sa tuig 2000. Pero kay, wa man mahitabo ang iyang prediction, so niangkon siya nga, nasayop siya sa iyang calculation. Tao man. So, okay ra na kay tao, pag nasayop, maghinulso lang. Kaya nasayop man, tao raman ta. Pero kung nagbase tas bala ang kasulatan, di yun masayop kay naaman dire, kumplito man. So, muna din ba, kung atong bitaw Genesis chapter 10 verse number 24, muna ingon dire An Arphaxad bigat Sala. An Sala bigat Eber. So diha ra. Wala na detalye, pero nadto sa bagong tugon. Di ba? Ang kamaturan nini nga si Arphaxad mao ang apuhan ni Sala. Pinagi kang Kainan. Apan kinahanglan nato nga basahon kini sa bagong tugon. Aron mahibaluan ang tibuok nga detalye. Kining dugang nga mga detalye gipadayag sa author. Kinsay author? Ang Ginoong Dios. So, ana ra. Naaba kay og sa Tagalog pa, wala ka ng ibang hahanapin pa. Naman din Ang ato ang kinabuhing dayon, dili base sa panag-an. Ang ato ang kaluwasan, dili base sa panag-an. Kaya gipamatud-an gina sa Dios. Di ba? So, arita sa ikalimang punto. Kining pulong ni Jeremiah ba? Jeremiah's words nga gisulat sa Matthew. Ay ko na nga si Matthew o si Jeremiah nag-abot sila. Dayon gituduan si Matthew mo ni isulat ha? Inana di ay. So ang author sa kinatibuk ang Biblia masayra na to ang Dios gid mismo. Mo man gipadayag din sa Matthew. Matthew chapter 27 verse number 9. Di ba ato mabasa din Then was fulfilled that which was spoken by Jeremy, the prophet. Kinsa man Jeremy? Jeremiah. Jeremias. Saying,
And they took the 30 pieces of silver and piece of him that was valued, whom they of the children of Israel did value. Unya natuman, ingon din sa Matthew. Unya natuman ang gikasulti pinaagi ni Jeremiah, ang propita, nga nagaingon og sila mikuha sa katluan kapirasong plata, silver. Ang presyo niya nga sumala sa mao nga bili kang kinsa sila nga mga anak sa Israel mihatag og bili. Si Matthew nag-ingon nga ang mga tagna natuma na dinhi sa Matthew 27 verse number 9. Kinsa man si Matthew? Unsa man ang iya ang background? Usa siya ka makasasala. Usa siya katikasan, si Matthew, usa katikasan. Mabiya na nga, nisaad siya sa Ginoo sa diyang nahimo siyang Kristohanon. Nahimo na siyang Kristohanon ba? Kaya kitawag man siya. Nahimo siyang Kristohanon o nisaad siya nga ang iyang mga nakulikta, nga bahandi, iyang iuli. So, nagbago siya. Doon na siya kausaban. Kasi nakapausab niya, pulong sa Ginoo. Dili mahimo nga, magtuo ta Ginoo pero di ta motuo siyang pulong. Kinsa na nga matang sa Ginoo, kinsa na nga klase nga Ginoo ang atong gisaligan. So muna nga dinhi gisulti ni Jeremiah apan dili nato kini makita bisan asa nga basahon sa Jeremiah. Di nato ni makita. Dinhi lang sa Book of Matthew mo ni ang detalye sa kasaysayan sa gisulti ni Jeremiah. Sa pagkatinod ato kini makita nga tagna sa Sikaraya. Dito na po sa Sikaraya mo nang gamit kita o kanang balaod sa interpretation. Nga dili atong kaugalingon. Interpret the scripture with the scripture. Mamanay balaod sa interpretation. So, ato makita sa Sikaraya. Di na ito mabasahan sa Jeremiah. Pero dito sa Sikaraya. Okay. Sikaraya chapter 11 verse number 13. Muna yung giingon din ang detalye, and the Lord said unto me, cast it unto the potter, a goodly price that I was price of them. And I took the 30 pieces of silver. Di ba? Detalyado man din and cast them to the potter in the house of the Lord. Busa, kiniba usa kasayop? Usa ba ni kasayop din Dili. Layo ni ini. Kini usa ka detalye sa gipadayag sa author, tagsulat. Gisulti ni Jeremiah kini mga pulunga, si Zacarias ang nagsulat kanila. Kinsa may author, kinsa may nagdiktar, ang balang Espiritu sa Dios, di ang Dios mismo. Di ba? So dinhi ato makita nga ang Biblia tinuod. Ang Biblia, iya sa Diyos. Ang author, Diyos. Dili dahil ni siya nga giangkon sa pipila nga ilaha. Dili. Kanang ilaha, naman sila kaugalingon nga ilahang kanabitang grupo sa relihiyon nga magpasikarbo sila nga sila mo'y naghimo. Naman sila gihimo. Ilaha to. Katong gihimo nila, dili ning mao nga atong gibasa. Ang ilang gihimo katong corrupted. Kami tuo man sila sa mga bakakon nga mga naghimo ana. Di ba? Corrupted. Mabitaw na nga kung lain nga version imong gamiton, dili man mo takdo. Kay wala maning mga bersikulo uban dinhi. Daghan mang nangawala. Kay daghan nangawala, dili mo takdo ang imuhang pagkuha sa detalye. Mao nang mga trabaho sa investigative journalism. Ma-aplikar din So, doon ay pag-imbestigar. So, dili ng opinion, dili ng panagna nga base sa imong kaugalingon, mga tagan-tagan, 2050, nga doon ay pulo ka mga lugar sa nasod sa Pilipinas nga maunlod. Mabitaw na akong giingon nga, bisan pa og tualihon, bisan pagbaliktaron pa ang kalibutan, dili ta magproblema ana, kay na naman ta sa Ginoo. Kung nana tay relasyon diyan ni Kristo, bisan pag takupan pa niya ang abuton pa niya ning langit ug ang yuta, mag-abot ba? Di ba kung abuton ang langit ug yuta, mga ipit ang tanan. Wala problema kung maipit ta.
Basta kasiguro ta nga atong kasing-kasing naa sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mura na gipangita, mura na gipangayo sa Dios. Pinagi sa pulong nga pagtuo. Specific nga pagtuo, kinahanglan ang pagtuo nga atong mabatunan katong katapusang gibuhat ni Kristo ngadto sa krus. Maura man na. Di ba? Arita sa ika-unom nga punto. Kining ang mga pulong sa Ginoo. The Lord's words, mga pulong niya. Dini ato mabasa sa dari ba sa buhat kapitulo 20 dire sa bersikulo 35. Muni ang giingon dinhi sa pulong. Ako nakapakita kaninyo sa tanang mga butang. Giunsa nga paagi. Giunsa nga pinaagi sa paghago kamo angay nga mo tabang sa maluyahon. O sa paghinumdom sa mga pulong sa Ginoong Hesus, giunsa nga siya miingon. Siya miingon, si Hesus how he said, it is more blessed to give than to receive. Mga pamulong na ni Hesus, siya nagsulti ana. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. So kini ma-misinterpret po sa uban kay giliteral man. Kung daghang kag mahatag, naapo kay madawat. So literal kana bang pagkuan mo, paghatag mo kay aron kamo makadawat. So literal, dili na mao isukdanan. Kay ang paghatag dinhi sa espirituhanong paagi, unang gihatag mao ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Dili ta makahimo sa mga buhaton sa ministeryo sa Dios kung wala ta mouna mohatag sa atong kasing-kasing. Dili ni material manggod. So sayop ng muhatag kay aron panalanginan, murag sukuhay ba na siguro dinhi? Sukuhay gyud. Kay gipatuo man ang mga tao nga hatag aron ka panalanginan. Murag sayop siya. Kay dili man sukdanan ang Ginoo ba? Dili man sukdanan sa Ginoo kung pila ang imong nahatag. Kasagara ra ba sa mga tao kay magpasigarbo ra ba dagko silang nahatag. Dili man guna mao sukdanan sa Ginoo. Ang sukdanan sa Ginoo imong kasing-kasing. Malipayon ka ba nga naghatag? Di ba? Daghan kay tang mabasa ana ba? Kay kadto bitong balo. Sa diyang iyang muna. Wala sa ilaing sulod sa iyang pitaka. Pero iyang gihatag. Nga naman, doon ay kalipay siyang kasing-kasing. Una diha, ang atong kasing-kasing. So, gikotlo ni Pablo, nga si Jesus mao'y nagsulti ni ining mga pulong. Mga pulunga nga nag-ingon, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Apan, dili nato kini makita bisan asa nga ebanghelyo. Diin gisulti kini ni Jesus. Dili nato ni makita bisan asa. Kaya makita din mo ni bisan asa. Samot lahi nga version imong gamiton. Kaya wa naman gipang delete naman So kining dugang nga impormasyon gikutlo ni Pablo o gisulat ni Lucas. Tungod kay gipadayag kini sa author. Kinsa author? Si Jesus. Di ba? Kung makita nato kini nga mga detalye nga gipadayag sa author, makaamgo kita nga adunay daghang mga butang sa Biblia nga dili nato hingpit nga masabtan. Hangtod nga ipadayag kini sa Ginoo nganhi kanato. Kanus-a man ni ipadayag sa dihang atong kasing-kasing mapaobsanon diha sa Ginoo. Kung tanawon diha sa Ginoo atong kasing-kasing, di ba? Mabitaw na nga ang pagtuo diha sa Ginoo dili sa imuhang ulo, kung dili kinasing-kasing. Kung asa ang imo ang mga bandi, nama dito imong kasing-kasing. So, kung nahigugma ka sa bandi sa langit nun, di sa Kristo sa imong kasing-kasing. So, dili niya dugangan ang iyang mga natapos nga mga pulong. Apan, tabangan kita niya nga masabtan kini sa pag-abot sa panahon. Pananglitan, sa dihang gikutlo ni Jesus ang Sikaraya, di ba? Ang Sikaraya,
So may mabasa na to si Karaya. Si Karaya chapter 26. Pananglitan. At mabasa din so may mabasa na to din Si Karaya chapter 26 verse number 31. Unsa giingon din tempa ha? Okay. Si Karaya. Murag di man mao akong nakuan. Okay. Si Karaya 13. Ay, nasayop lagi ko. Ba't turo kay di mo gawas? Si Karaya 13, versikulo 7. Awake, O sword, against my shepherd, and against the man that is my fellow. Saith the Lord of hosts, smite the shepherd, and the sheep shall be scattered, and I will turn mine hand upon little ones. Muna'y giingon din Pagmata. Kinsa giingon pagmata? O espada, batok sa akong magbalantay. O batok sa tao nga akong kauban. Nagaingon ang Ginoo. Kinsa kauban yan dinhi? Sa mga panon. Ang Ginoo sa mga panon nagingon. Hampaka ang magbalantay. Og ang mga karnero magkatibulaag. Og akong ibalhin ang akong kamot nga na sa mga gagmay. Kini nga pamulong, dili nato ni masabtan. Kini nga pamulong kung walay detalye sa bagong tugon. Sa dihang ato mabasa ang bagong tugon, masabtan na to, mao ba din ipasabot sa si Karaya. Nag-ingon din sa Matthew, Kapitulo 25, mo na gitawag og balaod sa interpretation, interpret the scripture with the scripture. Ayaw gawas. Ayaw gawas, ayaw gamit og mga ubang libro kayo, manilabot din Walay labot. Di ba ka na bitong debate nga mugamit og mga referensya? Di gina mao. Di gina mahusay. Kay ang ilang ipabarog dia ilamang relihiyon. So dinhi sa Matthew Kapitulo 26 versikulo 31 atong mabasa dinhi nga si Kristo niingon. So ang nagsulti sa si Karaya si Hesus Kristo. Dinhi sa Matthew 26 versikulo 31 si Kristo man ang nagsulti. So dili mahimo nga ang pulong niya iyang dungagan, iyang punan. Kung unsa ang gikasulti sa daang tugon kay siya man ang nagsulti, mao gyapon ang detalye dinhi sa bagong tugon. Unsa giingon? Unya nagaingon si Hesus ngadto kaniya, tanan kamo mapandol. Kasi ang giingnan mga tinun-an. Kay ingon man mga kauban niya, gumikan kanako nining gabi una. Kay kini nahisulat. Di ba? Kay kini nahisulat, nagpasabot nga gikan sa si Karaya. Ako mubunal sa magbalantay, ug ang mga karnero sa panon magkatibulaag sa layo. So naday din ni ang bagong ang kompleto nga detalye. Okay, may buntag ni Madam Jezebel Lim. Inya good morning og diha sa naminaw karon. Sige. So mo na siyang detalye. Ang mga tinun-an wala makaamgo nga ang author, ang tagsulat ni ini nga propesya, nahibalo gayod kung kanus akini matuman. Kay siya may author. Iya na lang kining gipadayag ngadto kanila. Muna ang nagpadayag sa bagong tugon ang Ginoo mismo. So ingon usab nga adunay mga bersikulo nga piho nga adunay kalabutan sa mga balaan sa 7 ka tuig nga kasakitan. Og hingpit ra nila kining masabtan kung ipadayag kini sa tagsulat sa author. So muna na hingpit nini siya mapadayag kung ipasabot ba sa author. So may muntag ni Madam Esterlina Artaso Abi-Abi. Salamat kayo. Madam Esterlina Artaso Abi-Abi. Okay. So munang ang Hebrews chapter 12 verse number 2 ingon sa dinhi ang Ginoo ato makita dinhi ingon ang pulong, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Kinsay author? Kinsay finisher? Sa atong pagtuo si Hesus Kristo.
So iyan ang kabubuton. Kabubuton sa Dios nga ang pulong nga pagtuo mao na atong huptan. Pagtuo sa katapusan nga gihimo ni Kristo kay mo man gusto sa Dios nga atong hinumduman. Ang pagtuo nga pulong mo na kabubuton sa Dios nga matuman dinhi nato. Nga ang atong kasing-kasing itugyan. Itugyan ba? Ngadto sa buhat ni Kristo ngadto sa krus sa Kalbaryo og ang pagtuo ni Kristo atong adaptahon, atong dawaton diri sa atong kasing-kasing, dili kay sa utok lang. Mo nang daghan sa mga tao nga nag-ila nga si Jesus Ginoo, pero wag gyud sila modawat nga manluluwa si Jesus Kristo. Hangtod dili ta modawat nga manluluwa si Jesus Kristo, dili gyud nato siya mahimong Ginoo. Mo nang ingon si Kristo sa ating pakayot. So diri sa ta. So kining giingon dinhi nga nagatutok ngadto ni Hesus ang magsusugod o magtatapos sa atong pagtuo. Kinsa tungod sa kalipay nga anaa sa iyang atubangan milahutay sa cross. Kay wa pa siya milahutay sa cross, wala tay kaugmaon, wala tay paglaom nga nagbiay-biay sa kaulaw og paglingkod o gipalingkod sa tuo nga kamot sa trono sa Dios. So siya nahigugma kanato nga igo gayod aron mag-anto sa cross alang kanato. Tungod kay kita iyang mga binuhat. Iya kitang gipalit pagbalik sa iyang bililhong dugo. So iyaha kita. Dili na kita atua. Kung gidawat nato isip atong manluluwas si Ginoong Hesus, dili na kita atua. Iyaha na kita. Kay iyaha naman kita, so ang sugo niya, meditate the word day and night. So, kaiyahan naman kita, ang kontrata nag-ingon nga kita bayad na sa bugos. Gibayra na. Gipalit na ta. So, kinanglantang ibaligya. So, siya naglingkod sa tuong nga kamot sa amahan. Tungod kay ang iyang buhat na human naman. Muna magsusugod o magtatapos sa atong pagtuo. Kini natapos na sa cross. O sa iya ang pagkabanhaw. Iya ang gipildi ang sala. Sa iya ang sa dihang iyang gikuha ang sala sa iyang lawas dito sa cross. Ang sala namatay alang sa magtotoo sa cross. Diba? Kita mga magtotoo man, ito man si Kristo, so ang atong sala namatay dito sa cross. Siya, si Kristo ang naghimo ana. Sa dihang si Jesus, miingon nga kininahuman na, napildi na niya ang kamatayon. Sa dihang nabanaw si Jesus gikan sa lubnganan nga niingon siya natapos na. Human na. Ang ato lamang buhaton mao ang pagdawat. Ang problema na to kay di man ta modawat. No. So, mora na nga paagi. So ang tubag sa kisa may author sa Biblia na dinhi sa balang kasulatan gisaysay dili atong opinion kay di man na mahimo di pud ta magtag-antagan. Lisod, tagaan-tagaan tayo. So, nasayra na to din ang author, ang Diyos mismo. So, ang tubag nga pangutana nga si Moses, naanaday siya sa panahon nga gitintal si Iba sa bitin. Ang tubag nga wala pa si Moses. Ang nagsulti kang Moses, ang nagpadayag kang Moses, mao ang author mismo, ang Diyos mismo. May nagsulti kang Moses. Kining writer ba aning atong gibasa 40 kapin ba ni ka mga tao nga gigamit sa Ginoo. Imposible kayo hunaw na. Kining 40 kapin ka mga tao nagkahiusa ba sila? Naghimo ba sila panag-meeting? Nag-ilanay ba sila? Nga mo ni ilang ipangsulat? Wala oy. Nangamatay. Si Moses dugay rang namatay. Pag tawag sa mga apostoles, namatay na si Moses, dugay ra. Di ba? Wala mag-abot si Jeremiah o si Matthew, wala sila mag-abot. Si Jude o si Karaya, wala nag-abot. Wala sila nag-abot. So, kay bulungan, di ba no? Pero kay ang Dios, nagpakita siyang pagkagamanan. Kana lang, pagkabanhaw gikan sa cross, usa na kapag pamatuod, nga gamanan ang Dios. Di ba? Pero kita, atong balikan ganitong gikuha na to ba nga katubang sa Jude ato ganing balikan kay human naman ta unom ra man ni ka mga puntos
So atong balikan katong sa Jude. Katong si San Miguel. Okay. Karon direkta sa Jude atong balikan. Kay naay mga mensahe diri nga diin kita makakuha sa mga punto. Ingon din sa verse number 9, di ba? Ingon din sa verse number 9. Yet Michael, the archangel. So, anghel siya, gitawag sa archangel, na sa posisyon sa iyang pagkaanghel. O, ingon sa din gani si Miguel ang arkanghel sa diha nga nakigbisog batok sa yawa. Siya nakiglalis, may tungod sa lawas ni Moses. Nakigbisog siya batok sa yawa. Ang iyang pakigbisog, dili diya sa iyang personal nga pakigbisog tungod og alang sa Ginoo. Kalyado man siya sa Dios. So si Lucifer nihimo mangyawa. So wala na nga sa pagdala batok kaniya og pagbugal-bugal nga pasangil. So wa po siya nagbugal-bugal sa pasangil sa yawa ni Lucifer nga mamumuno man na si Moses. Dili siya angayon ilubong kay di siya gusto nga malubong ba. Mo na nga gitago siya, ang naglubong niya mismo ang Dios. So munang gipadayag din gitago siya, so wag malay ang yawa kay malipat man siya. So dili sa gamhanan, ang gamhanan ang Ginoo. So mo ni ang detalye ba nga kini bang giingod din ni Jude, dayag nga nagtumong ba, kini bang tumong ba nga si Michael ang arkanghel mo'y usa sa duha ka nailhang archangel gawas kang Lucifer. Si Lucifer archangel man po ni. Unya, ang iyang pagpakig-away dili tungod sa iyang kaugalingon. Tungod sa otoridad ni Ginoong Hesus sa Ginoo. So wala siya misulong batok sa yawa sa iyang personal, nakig-away siya sa yawa sa ngalan sa Ginoo. Unta doon natin maamguhan din ba? Sa mga naghatag bitaw o pag-alagad kang Michael, unta mausab. Kay si Michael, nakig-away siya, dili tungod sa iyang personal, tungod sa Ginoo. Unta, makailata, ang ato ang giilhon nga manluluwas, dili si Michael, kundi ang atong Ginoong Hesus. Kaya wala may laing gipadayag nga manluluwas. Lisod kay nga magsangpita ni Hesus nga Ginoo, pero wat nato dawata siyang manluluwas, dili gid siya nato mahimong Ginoo. Kay ato man giusab, ang gihimo natong manluluwas kay si Michael man. Di ba? Dinhi sa iligan. Ang manluluwas si Michael, dili na si Ginoong Hesus. So unta dili nato mabaliktad kini kay usa ni katin-aw nga kuan din mensahe nga aron ta makabalo nga si Michael nakig-away siya dili tungod sa iyang personal nga pakig-away batok kang Lucifer tungod og alang sa Ginoo. Mao gyapon si David, nakig-away siya kang Goliath dili tungod sa iyang personal, tungod og alang sa Ginoo. Gibugal-bugalan ang Ginoo, nasakit si David, nakig-away siya tungod sa Ginoo. So ang atong pagpakig-away, ang atong paghimo og mga butang, pagpangalagad tungod og alang sa Ginoo, dili ni tungod sa bisan kinsa. Di ba no? Ang uban kay kami kaniadto amo po nang gihimo. Nagsalig ni San Vicente. Kinsa man si San Vicente? Wala man ni dinhi si San Vicente, wag ita kaila og kinsa na ako kaila kinsa. Ambot lang kaninyo kung nakaila mo. Pero wala may gibutang dinhi nga San Vicente, saligan siya. Si San Vicente manluluwas siya, wala man. Kay kung atong tan-awon ang Philippians sa chapter 2, dili ni opinion ha? Dili ni opinion. Chapter 2 verse number 8 ingon dinhi, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Walay lain nga naghimo. Sa verse number 9, wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name, which is above every name. Unta mo sunod ani? Nga walay laing ilhon nga ngalan, labaw sa tanang mga ngalan. Walay laing pangalan, nga atong ipuli. Dili mahimo nga
si Michael tungod kay anghel man siya. Wala man siya mahimong manluluwas sukad. Dili pun mahimong si San Vicente. Dili pun mahimong si San Agustin, si San Lorenzo, kinsa pa nang nganlan niyo dia uban. Dili na maoy Dios. Gideklara na sila, tao ra may nagdeklara, lisod kay no. Kini bang atong kasaysayan? Duha ni kamatang. Ang kasaysayan nga nalati din sa balaang kasulatan, mo ni kasaysayan nga tinuod kay iyaman ni sa Ginoo. Ang kasaysayan nga naa din sa kalibutan nga gipreserbar sa asa man nagipreserbar. Siyempre ang kasaysayan sa Pilipinas gipreserbar. Unsa may kasaysayan sa Pilipinas? Unsa may kasaysayan? Arita magbuhat ta kining kasaysayan sa Philippine history. Okay. History naman na. Oh. Daghan nagtuo nga si Magellan niabot din sa Pilipinas nagmisyon. Di ba no? Mamanagi patuo sa kasaysayan nga si Magellan nagdala sa Christianity. Pero ang tinuod dili. Kaya ang Christianity nga tumabasa din sa balaang kasulatan nga gilangkuban sa mga apostoles nangaluwas man sila. Gawas kang Judas Iscariote. Pero si Magellan wa man maluwas. Kabantay ka kanang mga Christianity mo nang daghan karon mga Kristiyano nag-angkon Kristiyano pero wa gyud makaangkon sa kaluwasan tungod kay nagtawag sila sa Ginoo, nagtawag sila ni Hesus nga Ginoo, pero wa gyud sila mudawat sa kaluwasan nga gihatag. Unsa may kaluwasan nga gihatag? Nga unta makaamgo ta muturok sa atong kasing-kasing nga ang buhat katapusang buhat ni Kristo ngadto sa krus sa Kalbaryo motoy angayng saligan og tuhuan dinhi sa atong kasing-kasing dawaton nato to tungod kay mao to ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Atong padayon ni kining sa verse number 10. Atong padayon ni kining Philippians. Ingon siya, that at the name of Jesus, gitudluan kita ba dinhi sa pulong sa Ginoo? Gitudluan ta? Gitudluan ta oh? That at the name of Jesus, every knee, matag tuhod, mapilo, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth. Pag-ingon nga, dili ka muluhod og bisan unsa nga mga larawan sa taas sa langit, dinhi sa yuta og ilawom sa yuta, aw di gid ta mosunod ana, aw mutuman gid ta ana nga di ta muluhod. Kinsa may atong ludhan? Kay mao man ni ang gitudlo dinhi. Walay lain atong ludhan nga pangalan. Ang pangalang Hesus. Mura man ay gitudlo din nga ang tanang tuhod mapiko. Tanang butang sa langit, tanang butang sa yuta o ilawom sa yuta. Walay lain. Verse number 11. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Kanus-an na to siya mahimong Lord? Mahimo na to siyang Lord sa dihang atong dawaton nga siya ang manluluwas. Kay siya man ang manluluwas, magpaluwas ta. Kaya ang kaluwasan, naglangkob lagi na package deal. Ang pulong kaluwasan manggod, gidaot sa kadaghanan. Pero ang pulong kaluwasan, naglangkob na siya sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong nga mabatunan sa tao, pagkamatarong na nga iya sa Dios. Standard sa Dios, dili sa tao. Makabaton og kinabuhing dayon, mo ni kaluwasan. Di ba? Ang kaluwasan, kinabuhing dayon. Pagkamatarong, pagka-Diyos nun. Kaysa dili pa mamatay ang tao, ang Diyos gusto nga kita mamahimong Diyos nun. Mura na purpose sa Ginoo. Dili siya magmatter, wala man siya, dili man sa concern sa atong relihiyon, di sa concern. Ang iyang concern, mao ang atong kasing-kasing. Mao nga ato ang tanlag, atong konsensya ba? Dili lang kay kutob sa atong utok nga mutawag ta niya nga Ginoo. Pero kanus ama nato siya mahimong Ginoo sa dihang ato siyang dawaton nga manluluwas. Mo na siya. Mao nay kabubuton sa amahan, mao nay kahimayaan sa amahan mo nang to the glory of God the Father. Mag-glorify ang Father. Malipay ang Father. Confess. Kailangan ta mo confess. Muhinulsulta. Diya sa pangalan nga Hesus kay ang pangalan nga Hesus, ang Ginoo manggod, nagsitar siya og usa ka balaod sa pagkamatarong. Mao na ang kaluwasan naglangkob sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Ang kaluwasan naglangkob og kinabuhing dayon nga iya na sa Dios. Wala may kinabuhing dayon si kuan.
Wa may gitanyag ang kinabuhing dayon ang yawa. Kay kalaglagan man tong iyaha. Ang nagtanyag kinabuhing dayon nga langit, ang Ginoo, nga si Jesus Kristo. Ang Dios nagsitar og usa ka balaod sa pakamatarong. Kinahanglan mo sunod ta, dunay usa ka balaod sa pakamatarong. Mao nang ang pakamatarong standard iya sa Dios atong dawaton. Ang pakamatarong sa Dios ba kinahanglan niya sa atong kasing-kasing. Dili lang kay kutob sa atong hunahuna, kun dili kasing-kasing gayod. Munang ingon niya dire sa Romans chapter 10 verse number 4, for Christ is the end of the law. Dunay balaod sa pakamatarong nga angay natong sundon. Musunod ta. Balaod sa pakamatarong, dili nang balaod sa gipasigarbo sa uban nga sunod tag balaod adlaw ipapahulay. Dili na mao kay ang adlaw ipapahulay dili sinima na. Ang adlaw ipapahulay sa 7 ka tuig nga kasakitan, human sa 7 ka tuig nga kasakitan kanang 1,000 ka tuig nga paghari ni Kristo mao nay Sabbath. Kinatibuk ang Sabbath. Adlaw igpapahulay. Dili sinima na. So mo na siya nga ang Dios nagsitar og usa ka balaod sa pakamatarong. Diha lamang kang Hesus Kristo. Kung dili ta modawat ni Kristo nga atong manluluwas, nan dili pa kita luwas karon. So dili ta makaangkon sa pakamatarong, nan panalitan og mamatay ta. Unyang gabi ba ka mamatay ta. Kay dili man nato ikapasigarbo ang ugma kay ang Biblia nagsulti naman daan nga ayaw pagpasigarbo sa ugma kay wa ta masayod. Mao nang moingon ko nga layo ra kay ng prediction ba nga 2050 ang pulo ka lugar sa Pilipinas, ang mga tao nga walay hibang kaagan sa balaang kasulatan, walay relasyon sa Ginoo, mabalakag yun. Mabalakag yun. Dunay pulo ka lugar sa Pilipinas nga maunlod sa 2050. Maabtag tubig ba? Malunupan, maunlod siya. Apil ang Iligan City. Pulo ka lugar sa Pilipinas. Zamboanga City. Manila City. Bulacan. Basta pulo ka lugar sa Pilipinas. Muna'y prediction. Lahi na po tong the big one. Lahi po to. Pero, mga kuha na siya, mga prediction, mga pananaw na siya, mga opinion sa mga bright nga tao. Mga bright man na sila. Nagtuon ana. Tinuod ba na? Dili. Bunga na silang ka-bright. Bunga na sa ilang opinion kay tungod sa ilang ka-bright. Tungod sa ilang pagka-degree holder. Pero kung mapaubos ta diri sa pulong sa Ginoo, atong masayran. Nga kining kalibutan nga atong gipuy-an, gitagana sa hilabihang kainit sa umabot nga panahon. So, mora na. So, gitug-ano na ta dinhi nga atong kinabuhing dayon gihatag na ni Ginoong Hesus. Ang mga nakabaton og kinabuhing dayon karon kato nakabaton og Kristo karon dili makaabot sa 7 ka tuig nga kasakitan. Tungod kay kuhaon man sa Dios ang iyaha, ang iya mga karnero. So karon kanang tinatakay kanabang tatakba sa Antikristo sa 7 ka tuig nga kasakitan. Nganong magpaabot man ta diha? Nga karon palang daan gitagaan naman tag kahigayunan nga matatakan ang atong kasing-kasing sa tinuod nga Kristo nga manluluwas karon. Dili day ka magpatatak sa imong kasing-kasing, magpaabot ka atong 7 ka tuig nga tatak, kunya di ka kaabot, kay mamatay ka. Nya dili matatakan ang imong kasing-kasing. So kinahanglan karon magpatatak ta sa atong kasing-kasing. So salamat kayo sa mga butang atong naisgutan karong nga buntag. So ang naisgutan kabahin sa author, tagsulat, nga kabahin sa pangutana ba nga kinsa man ang author sa Biblia. So ang author, kay ang Biblia, ang sulod niya, pulong man. Ang importante, mao ang pulong sa Dios. Ang importante mao ang pulong sa Dios. Mabitaw na nga, gipadayag na din So natubag na ang pangutana, dili ako'y nagtubag, ang pulong sa Ginoo may nagtubag. Kaya ato mamabasa din So mo nang naasya. Kung magpabilin ka nga dili matinuon, imuha na. Imuha ng opinion, imuha ng desisyon. So ikaw ra gyapon manubag ana. Wala milabot. Igor mami nagpadayag. Kay kini manggong pagsulti sa kaluwasan, dili mo guni pinugos. Kung miingon ang tao nga
Pareha ako nga giingnan ba nga unsa man ka diha oy, interpret pa ka basa man kag Bible mura man kag kinsa. Giingnan ko. Pero okay ra ko. Wala ka problema na oy. Wala ka problema na. Basta wala man gud ang tao dili man gud makita nga tong kasing-kasing. Dili man gud makita sa tao. Ang nakakita sa tong kasing-kasing mismo ang Dios, dili ang tao. Mao na nga kita sa panagway lang sa tao makaingon ta ba nga kining tawhana kawatan ni. Base na sa atong nakita sa iyang dagway, sa iyang ekspresyon, pero wa man ta kakita gud sa iyang kasing-kasing. Mo na nga dunay mga tao nga musaway nato okay ra. Kay wa man nila makita atong kasing-kasing. Ang ilang nakita ang ato ra man panggawas, labi na atong dagway nga mura pog tulisan, di ba no? So maalaan po tag tulisan ta. Pero sa tinuod sa atong kasing-kasing di ta tulisan ay. Kasing-kasing nato mo ato ang ipahaom diha sa Ginoo. Dili nato ipahaom ang atong kasing-kasing sa mga tao. Kay kitang tanan mga makasasala. Di ba? Na ako verse nga akong ibilin. Dinhi sa John chapter 15. Di ba? Katapusang verse. John chapter 15 sa verse number verse number 17. Ingon sa dinhi kumani siya. These things I command you. Si Kristo ni ingon kini mga butanga ako nagmando kaninyo that ye love one another. So kini biya usa ni kasugo nga kinahanglang mahigugma sa atong isig ka tawo. Mahigugma itang tanan. Now love one another man. So kini siya dili ni siya option. Mangita kag option mayong ka nga option man ako ni nga mahigugma pwede pog dili. Dili option ay. Si Kristo nagkuman. Mando ba? Kini mga butanga ako nagmando kaninyo that ye love one another. Bisan pa og ang tao dili angayan nga higugmaon sa imong pananaw, pero kay mando man sa Dios, higugmaa siya. Maghinigugmaay ang matag usa. Sumunay mando sa Dios. Di ba? Kay ang Dios gugma. Mabitaw na nga kon perminti tang magpasipala, perminti tang maghimo og supak sa kabubuton sa Ginoo, rebuild ta kanunay kada adlaw. Bisan pa og ang tan-aw nato sa tao dili angay higugmaon pero kay mando man sa Ginoo, obligado tang mahigugma. Di ba? Obligado tang mahigugma. So kining ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, kini atong pagpaambit sa kahanginan, atong gigamit ang 106.7 sa pagpaambit sa kahanginan. Gugma ni nga iya sa Dios nga gihatag nga ni kanato. Kay kung wala pay gugma atong kasing-kasing, di ta makahimo og inaani. Kinsa man kuno mo antos bangon og sayo be? Kinsa may mo antos og ani sa estasyon? Di ba? Wala tungod kay ato nasabtan nga ang Ginoo una siya mihatag siyang gugma nga ni kanato. So ang atong response nan mahigugma puta sa Dios. Ang barometro sa Ginoo nga tinuod nga nahigugma ta niya kun makapakita ta og gugma sa atong isig ka tawo. Pasagdi na lang uban. Pasagdi lang ng uban nga manaway kay libre man ta ang pagpanamay. Ang atong nasod demokrasya man. Saway lang kutob sa ginawa kay ako pod mopaambit ra ko kutob sa kong ginawa, kutob sa kong mahimo kay grasya ni sa Ginoo nga gihatag nganhi nato. Lahi-lahi man tag commitment. Okay, so salamat kayo sa mga pulong nga itong naisgutan karong nga buntag. Unta kini mga pulong nga maghatag kanato kini og kaamguhan. Mao gid akong pagampo ba nga kini mga pulong nga maghatag nato kaamguhan kay alang ra man sa atong kaayuhan. Kanang pag-ingon nga dili ta magampo og mga Dios-Dios, usa na ka mando sa Ginoo. Dili na akong mando. Wala ko nagbuot-buot kanang bitong ingon sa uban nga kana inyong relihiyon ba kay magsigilag kuan. Ang relihiyon namo walay labot ni ining atong gihisgutan. Ang relihiyon walay labot. Moingon tingali ang uban ba, mo ni doktrina sa Baptist, dili na doktrina. Kini atong gibasa dili ni doktrina sa Baptist. Doktrina ni nga iya sa Ginoo. Kana bitaw miingon nga dili ka maghubog-hubog. Kinsa may nagsulti ana ang Baptist di ay. Doktrina din sa Baptist nga giingon nga dili ka maghubog-hubog, dili ka manapaw, dili ka magbinayot. Doktrina din sa Baptist. Daghan ang dili mo tuo niya maglagot sa Baptist kay mosulti ana.
daghan ang maglagot kay munay doktrina sa Baptist. Dili na doktrina sa Baptist in taon, doktrina na sa Ginoo. Nga atong gibasa. Nara sa imo ha, kung dili ka matinuon, kaya ang purpose sa Ginoo, sa di pa maabot ang kamatayon, mahimot ang Dios nun. Mahimot ang Dios nun, mahimot ang matarong sa iyang atubangan, kaya ang standard sa pagkamatarong sa Dios, ani ato mang gidawat, mura na yung purpose niya. Sa di pa maabot ang kamatayon, gitagaan tag pribiliyo sa Ginoo nga makaamgo. Kanus aman ang nga pribiliyo, karon nga buhi pa ta. Karon nga milihok pa ta. Karon nga naapatay maayong panghunahuna. Kanus aman dayta mo surrender sa Ginoo unya nagmadaot atong panghunahuna. Kanang di na ta makahimos pagtindog, kanang di na ta kahimos pagbakod. Kana ana rata nga motawag og Ginoo. Ana rata mo surrender sa Ginoo. Sige. So kining tanan unta kini mabutanga makahatag ni nato og mga pagtulunan. Salamat kayo. Sa mga niapas sa Brad Jolly Quaresma, salamat kayo. Yun si Brad Jolly nga, amen. May buntag ni Madam Malo Bisara, salamat kayo. Madam Esterlina Artaso Abi-Abi, Madam JCB Lim, salamat sa imong pagpaminaw karon. Sir Jeffrey Opima, nga nanukad diya sa Amerika. Si Madam Edil Trods Dalin, nanukad diya sa Bohol. Og Ma'am Lia Lambirang, nanukad diya sa Labangon, Cebu. Si Brad Eugene Crido Bilanco Torner, nanukad diya sa Lapu-Lapu. Salamat kayo, Brad Eugene. Og ni Pastor Israel Sula Alvaro, dalaygon ang Dios. Maayong buntag ni Madia Pastor. Og ni Sir Virgilio Tobio. Og ang pinakauna nga mo'y ulahi nga na-mention. Bitaw kay pinakauna mangini sa ganiha. Sister Duna Bagares Rob Walter Ludiman, nanukad diya sa New Zealand. Okay, kaya wala naman tayo ikong panahon. Sanglit ang tanang butang nining kalibutan, dunay kinutuban. Nagi kinutuban. Sama sa itong panaguban nga dunay panahon sa pagsugod, unya karon kay niabot naman stakna nga kita muundang kay na magikatapusan. Panahon na pod nga kita manamilit. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan.